Duha ka balay ang nadanyo sa sunog sa Cagayan de Oro City. Tinaguang kwarta nga gamiton unta sa pagpanganak na apil ug kaabo. Kini aton sayron sa report ni Ethel Ipanag. Bongbong na lang ang nahibiling nagbarog sa balay ni Janeline Maagad. Human nasunog kini sa Zone 8 Upper Bulwa ning syudad. Ang silingan niya si Wendell Tabamo. Parte sa kisami sa balay ni ini og aparador lamang ang nasunog. Apan ang 15,000 pesos nga gitago sa aparador nga gamiton unta sa pagpanganak sa iyang asawa na apil og kaabo. Bit sa 20 mga anak mga isang tinibigan ng mga 15,000 nga kwarta na wala naman niya mabunot gon kay di man niya madumduman kay bago siyang tulog nya siyempre kalayo. Basta ang paranti ng mga mapilis. Nagtinabangay usab ang mga silingan sa pagpalong sa kalayo aron dili na makatabok sa laing kabalayan sa lugar. Base sa inisyal nga investigasyon, nagsugod ang kalayo sa panimalay ni Janeline nga posibleng electrical related. Mix ang iyahang construction materials. Then aduna po'y isa dayon ang silingan, partially damaged lang, sa ceiling portion lang niya. Wala hinuy gikatahong nasamdan sa insidente nga midamyo sa kapin 80,000 pesos. Ginaandam na usab sa LGU ang tabang sa mga nasunugan. Ready na ang atong truck, nagpaabot na lang og signal sa ground commander sa area aron sa paghimo pod og dinalian nga responde. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao.